everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas. Wa na ilaway nga akong baba. O wa na mo salig og tumod na akong bato. Lata na kuno og surveillance pagyod. Buisit. Oh. Unsa ni? Unsa ni? Kumusta ka naman, Day Chinchin? Okay naman, Nang Gurya. Sigurado kang okay ra ka? O, Nang Uy. Di ba ko okay sa tanaw ni mo? Ay, kung tuhuan ko na ko ang imong gisulti. At tingali, pero sa tunugod sa imong sinultihan, sa imong mga mata, o luyo sa imong pahiyom, nabasa gihapon ako nga hangtod karon. Wa ka pa gihapon maka-move on. Ug wa ka pa makadawat sa tanan. O tanawa ra lagi. Nang Gurya, Day Chinchin. bisan tuod. Tao-tao na ito kitabuan na ang kuno na ako. Nagdugo pa ang samat sa kundukan sa paggawa ni Mama Pasing. O nga mismo ang mga mahal ko sa punta sa kinabuhi nga mauuntang akong gituhuan nga mo proteher na mo. Mo pag kinagdahimong hinungdan sa iyang kamatayon. Diyos ko. Dili sa'yo ng Korea. Diligid sa'yo. Nakasabot ko ni mo, Day. Pero bisag dili sa'yo, kutob sa kong mahimo. Akong gipaninguha nga makasugakot ko. Nga makalabangkit ko sa hingpit ining tanan na. Bisan pabag, patay na ang imong amahang si Turo. Onang, Ha? Ay, ito, adto di ang miaging adlaw. Nakita mig sa imong igsuon. nakita mo, JR? Huh, buhi pa day ang salbahis. Day Chinchin. Maayon tag-giunungan na lang niya si Turo sa lubnganan ng Korea. Mas maka-move on patingali ko. Sa pagkita bitaw namo, nagdahom kong nausab na siya. Nga nagpag-una siya sa dihang namatay na si Toro. Pero nasayop ko. Kay misamot na hinuon siya kaway batasan o kasalbahis. Mga animal. Unsay akong sa ninyo. Nganong gingon ko ninyo ini? Sige! Kisa mo mga panuaya mo. Wa ko makailan ninyo. Buhi ko ninyo inyong pagkapos. Sige, log! Lingkod pa magkakarang bukto ni mo. Huwag kamote mo ng ilambring among gigapos ni mo. Incredible Hulk mo kaka. Sige! Log! Mga animal. Mga panuay. Ay! Sabihin niyo tuyo na ko. Kung makikamatay mo na ko, tangtangi ko ni alambring inyong gigapos na ko. Dito mo sibukan, bisag. Dinugabay pagpatayan. Ha? Iyay, kuyawa ko na mo makabuhi ka. Kuyawa ko na mo. Ha? Unsa inyo tuyo na ko? Di ka ngay buhi. Unsa? Kuyaw mo di kang buhian. Kuyaw mo di kang buhian. Di ka ngay buhian. Ha? Yawan. Kinapos na gani. Banghag-banghag lang ihapon. Huwag kay tahod, ha? Huwag kay respitar. Ha? Salig kang ginapos ko. Makapatuyan ka kung sa imong gustong buhaton ako. Iso gina. Tangtangi gustong kapos, be. Tangtangi ko. Bisag kung sa klasiyas away imong gusto. Bisag katagan na pagkagpartida. Way problema. Bot-boton ka ka. Saman, ibabali mo na yung gusto mo niya. Ha? Nabi ko di mahiwi. Siminto pagtisana na kong suntok. Naong ragod eh. Sabi Uy! Pambuay! Ihutoy ka hatay!
Dili pa iluwas ko tungod. Do, dili ako'y diretoyo ni mo. Paghuwat, yan na rin to sa bossing. Layo mong go gibihian. Di gusto mo kagamay ba o kinsa siya? Kamay lang respitar. Kay kontra ka na ko ng babaon. Saba! Balik mahinaikan ti ka. Na! Patay ka rin yung hiabtan niya! Siya man, gusto ka? Ha? Ha? Bukaan natin kasi mo! Gusto ka ba? Naman ha? Oh. Huwag gulay. Mingisi. Ngisi ba ka? Nabuang na ka? Isang duha na eh. Duha lang ka komonya. Tuyamok na ang utok niya mo. Ha? Ibugal-bugalan ka leon. Tanawan. Yatira. Uy, Animal eh. kibaw ko. Dili ka desidido mo patay na ko. O ganong miingon magana ha? Uy. Ha? Nga may katawa man ka? Iso na. Nga may katawa ka? Nahimuot lang ko nimo. Ug gibayutan ko nimo. Animal ito mga ha? Ngano to? Iyay. Ngano to? Ha? Iyay. Ano? Ipayangag nimo akong naong. Sakit ka ko liog. Unya sakit ha? Gibayutan ka na ko ha? Sige. Pakutuot ni Liog di mo pinagin sa paglubag ini. Gusto ka ha? Ha? Dagag adlib. Sige! Animal gihagit yung kunin mo ha? Sige mo, kay gusto rin mo. Uy. Ang imong cellphone leon. Si Bossing na tingali na. Iyay. Giwang ini mo ako liog. Hello, Buseng! Dool ka na, Buseng? Yan, nagpaabot mo ng animal. Okay, Buseng. Bye. Pabuta ha? Dolas, Buseng. Siya rin mo sintensya mo. Ha? Pweh! Muna ang ni mo. Pweh! Ay! Giuli ba ni mo akong giluwa? Sugsug ka leon. Giuli di ba akong gitutho ha? Gipunaan pa ni mo? Sige lang. Magtiwas meron inigabot ni Busing. Magtagbaw ko ron. Mataghan ang gibausap. Pangandam do ha, pangandam. Sige ngisid ya. Pangandam. Sige, bugal-bugal yun. Bugal-bugal, sige lang. Sige, lagi. Tingbon tali ron. All this we ask through Christ our Lord. Amen. Ang imong phone, Sister Vem? Si Daddy, excuse na ninyo, sisters. What's the problem, Dad? What's the problem? I called you up because I want to know if you already changed your mind. Dad, I'm sorry. Pero gusto kong moalagad sa ato na pang magkakakahom. Damn it! Daddy, Nagatog man lagi ni. Og gigapos ninyo alambre. May punog ang naong og nagkadugo pa leon. Kisa na sugo ninyong ingno ninyo ini siya, ha? Mga panuay! Busing. Busing. Kuan Busing. Kumusta, GR? Ikaw! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.